ang imo na perminting tutukan ang imong utang, ang imo na galing perminting tutukan ang imong mga trabaho, panginabuhian, madugay makaigsunan nagkagamay na pud ang Ginoo. Nagkadako na imong pagpanginanglan, nagkadako ng imong problema, nagkadako ng imong utang, Sakto. nagkadako nga naman, tuwa naman permitted dito ang imong mata. Tuwa man dito nakapokus, which is nga kanang tanan, matod sa Bible, temporary ra gyud ng tanan. Temporary. May kag temporary, meaning madugta o mahanaw ra ng tanan. Try to imagine, bisan gali ang tao, kita temporary ra ta. Bisan saon nimo pagpabiki-bilo, bisan saon nimo kanunay pamintin sa imong kagwapa makaigsunan. Moabot yun ang panahon nga mukunot na yun na imong agtang makaigsunan, muputi na yun na imong buhok, ano man, kay temporary ra na kita.